Napahimuslan sa daghang residente sa Manay, Davao Oriental ang gidalit nga aksyong Panglawas, Medikal ug Dental Mission sa gobyerno kagahapon Pebrero 5. Adunay libreng konsultasyon, tambal, vitamins ug ibot sa ngipon. Unom ka mga barangay nga gilangkuban sa Mabini, Concepcion, San Isidro, Central Zaragoza ug Holy Cross ang naka-avail sa libreng serbisyo. Sumala sa mga residente, dili na sila kinahanglan nga moadto og layo ug mogasto pa aron lang makapatambal kay ang serbisyo na mismo ang miduol sa ilaha. Ang Aksyon Panglawas usa sa mga nag-unang programa kaniadto ni kanhi Governor Corazon Malanyaon nga gipadayon ni Governor Nino Soteroy Jr. Tingwa sa gobyerno nga maserbisyohan ang tanang residente sa 183 ka mga barangay sa probinsya, hilabi na sa mga hilit nga dapit. Gipaningkamutan sab sa Provincial Government nga mapauswag ang kahimsog sa panglawas sa katawhan sa probinsya pinaagi sa programa. Suportado sa nagkadiyang opisina sa gobyerno ang programa sabang sa Provincial Capital Clinic kauban ang Barangay Affairs Support Services Office, mga medical doctors, kapulisan ug kasundaluhan, barangay health workers, mga opisyal sa barangay ug uban pang volunteers nga mipasiugda sa serbisyo. Kaganiha, Pebrero 6, gihimo ang ikaduhang adlaw sa Aksyon Panglawas alang sa barangay San Fermin, Manreza, Guza, Kayawan, Del Pilar ug Lambog sa Manay, Davao Oriental. Mulungtad ang aktibidad hangtod ug mga adlaw, Pebrero 7. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.